ra ning kamot baya ko mari nga mahigugmagid siya nako. Ako gid siyang giatimag maayo, pero mao lagi masuko. Pero og mahubog, murag cute kog mabuang sa iyang kaparaygon. O kung mauna, Marisa, yung ring sulbad, ana, oy. Zaman mare, Hubugan na pirming bana ni mo para pirmi ng sweet ni mo. mao ba mare? Hala no, di ka ko mapangkrap anak mari. Gituman ako ang tambag ni Maritiliang, ako yung paimno ng akong bana kada adlaw. Ayo, barso. Siya ta na pre, siya kay. Open ang sistema ko. Imo abaso ako botilya. Ino na pre. Sama sa kukuma ka mandig. Ay, pagubas. Ay, sabad na Mauricio, ay. Ano pa sa kakahong beer, oh. Pagkakuha pag isa ko asawa, pre. Nako'y kabaylo. Bisang tipura, kwek. Bakit? Sulti lang kung ano sa pag gusto ninyo, ha. Ako lang. Dapat ko ilaing gusto. Ano sa mga love? Ikaw lang. Ay, saba ka na love, oy. Mauwaw to, oy. Gusto lips na. Ha? Saba diya, oy. Puguyap sa lipitan. Sa liglagan. Muwaw nga. Ay, yung lagi mauwatan na sila, oy, mga barkada. Mauwaw to, oy. Sa Nima. Okay na lang. Diba mga pare? Okay, Rafi. Okay. Kasi ka po. Ay mo, gadaan. Kasi gadaan sa ulit sa konsawag. Pangulang tao. Pre, ingon sila, Blanco, pre, sa ko ni kasulti. Murag yun mo ko, pre, Romeo and Juliet. Pero pakalitan, mura sa og kanan. The beauty and the beast. Mama. Love. Kiss ko, binami. Mauwaw lagi ko pa. Kinabang. Sige na lang, oy, mamugos yun na siya, oy. Awawa mga pre. Mag-chula mi sa kong palalaw. Mag-kiss to lips mi. Chip toilet mo. Oh, tanawa. Love. Oh. Pagilo mo niya, oy. Masabog mga gwapo da. Bari na niyong giinom, ha? Oo, sa itoy. Ang mga kumparis sa akong bana, pulos pod mga bugal-bugalon. Nahibaw na sila nga kung mahubog na gani akong bana, pilit na kay dire nako. Pero og dili gani makainom, ay, kamalipayon ako rong gabi na. Nahubog akong bana. Kipahimos lang siya kung maayo. Kadindot. Magtagbag ko gabi eh. Way kalibutan nga perting hubuga sa akong bana. Gihimo ko gid ang tanan nga. Wa siya kalibutan. Oh, nagmata na mas love na ko, Mauricio. Oh, love? Love, Karol. Ha? Karol ya, ha? Asa ba ako pre? Ano ko kay pre pagmata na ko? Ha? Kuha ni ba ako pre, ha? Sabta na ko. Oo. Kay unsaon man good love nga hubog ka man kay gabi eh. Unya nakaihi man kas imong purol, maong gihubuan ta na lang ka. Gihubuan ko ni mo, ha? Gihubuan ko ni mo? Love. Ha, bidab. Malabor lang na yung musuwang nagbaog ron. Ha? Sa pagkatinuod lang, mahadlok na jud ko ni akong bana kung dili mahubog. Kay dili naman hapit magpaduol na ako eh. Makaduol lang ko ani niya kung may isugo. Pero ugwa gani, masuko kung magpaduol ko niya. Ibutang ko ning black level. Ibabaws among ref. Aron dalit niyang makitaan. O kung makakita siya ana, sigurado magi kong moinom gid siya. Anin ako ibutang. Nara, nabutang na ako. Ato ko sa sala, magsilig-silig ko. Inigpata itong Mauricio. Mudiritso man dahin itong garis kusina, mangihi. Unya, mainom og tubig. Nyari kin magkuha og tubig sa ref. So, makita tayo ni niya. Ato ko sa sala. La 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 la. La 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 la. Nagmata na. May gawas sa among kwarto. Hala, ito na. Ito agit pa ingos kusina. Magpamatay mali ko, kanang wa ko nuhay ko kahibaw. Pero, dili sa ko musulti niya nga ako'y nagpuntang diha. May pong gina siya kung kinsay nagpuntang ana. O pasig masuko niya hinuon kay makaingon nga dunay nakasuit. Pero, wa man mangawat, nagpuntang na magbino. Pero pagkakidod sa no,
Pero mangutana gina siya. Kung mangutana, ako lang ingnon nga ako nang birthday niya. Mading! Nanawag na. Mading! Naana, love! Doon ay diretsi! Ngano, love? Ay, lab, labhan tarong ka. Di na raning bino? Ha? Di ka di bino? Ha? Akong gipalit para nimo, love. Para sa imong birthday. Oh, ha? Nalimot ka birthday ro nimo. Unya kay wa man ka maghatag na kog budget para hikay gamay aw kana akong gipalit ginagmay ra gud. Unya gi ka lang sa akong tinigom. Oo ba? Sige, magpalit ito ba? Ikay ka, gamay lang ha. Para sa ako mga kumpare, mag-iinom eh. Maningin mo nun, ha? Pagdali ha, o kayo paglangay-langay ito, indahak birthday na rin ako. Di ba to, kuan ma? Ay, udi, limot ko na. Nagdali-dali jud kog hikay para naa sila masumsuman ug lingtaw ko sa iyang birthday. Ako pod sa laing bahin, excited sad kaayo ko nga mahubog siya para sweet na pod siya diri nako. Ay, dami Wala na, pre. sila ako Mauricio. Pwede na kong muduol niya. Duulan ako. Love! Napa may sumsuman niya? Basigwa na. Ana pala, pre, ako sawa na ko. Nakaila na meron sawa ni mo, friend. Di ba, Park? Kaila mo, pero wala mo kay bao nga guwapa kayo ko sawa, di ba? Ayaw pa. Ikaw pa. Ang nga mo liog lang eh. Love! La. May agyon hagkan aning ilawam si mundong ganda pito. Love! So, iliog. Love pa, mauwaw ta. Magutan, kapahagin ang kong sawa. Way makalupig ni bisag si Aramina pa. Layo na kayo, di ba mga pre? Layo kayo. Love, gano'n man ka? Igay, ano ni? Sakit man. Sa sakit, love. Sakit akong tiyan. Sa may kuto-kuto. Unsa? Agay, sakit kayo. Ay. Gidaan na mo dali-dali si Mauricio sa ospital ug dito na hinabi na ako ang doktor. Ikasubukog maya, Mrs. Nga kining imong bana, medyo delikado kyud ang iyang kahimtang. Tungod kay napektuhan na kyud ang iyang atay. Ha? Mag-ampol ka nga madapa siya sa tambal. Kay ang nahitabo niya, nadaot yun ang iyang atay gumikan sa pagsikin niyang inom o alkohol. Mao nga paundang nga siya sa iyang pag-inom. Kay kung magpadayon siya, posible nga dili na maabtan sa sunod buwan ng imong bana. Unsa? Unsa dahil sakit niya, Dok? Hepatitis. Hepatitis? Hepatitis B. Hepatitis B? Ako'y ginoo ko. Naguol kay kwa nang hitabo aron sa kong bana. Pero masikagulan akong maayo mo ang gisulti sa doktor nga dili na siya pwedeng mo inom ug mo gini problema ron ako. Mora ba ni akong gisaligan nga mapinangga lang ko sa kong bana kung mahubog? Unya kay di naman pwedeng paimnon. Luoy na kay ko ani. Unsa ba akong buhaton oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Manding. Hi! Hello, Good morning! Goliath. Sa tarong mga Mandina, nabati na may karon. adlaw. Good morning ka natong tanan. Mama Sa Mary, tanan. Lord, thank you. Salamat kayo sa Nagpamati. tanan. Okay, Ate Pres? Okay, atong sender karong adlaw, Goliath. Si Manding, Ate Pres. Manding. Oh, bam, si Manding. Kato bang yang bana taon nga og dili makainom, Ate Pres, dili gwapahan siya ang asawa. O, di ay. Onya, kung makainom na love kay niya ang Gwapa asawa. kayo. Oh, gwapa kayo niya, lips to lipon, sige, anas sa tubangan. Karon sige niya painom, Ate Pres, nasakit pino sa atay. Mao ni ang problema ron nga sao man hindi sakit. Masakit ka na sa atay labi nagsigig inom mo ay kaon. Oh, istilan si piyata ni mo Manding. Oy, so unsaon na Ate Pres? Bam, ikaw ba? Unsaon na nga og dili siya makainom di man gwapa. Ay, ako pa Iyang nang Manding. asawa. Pasagdan ko na og di ko gwapa sa imong pananaw. Tinuod. Kasi tawagan na alcoholic. Alcoholic. Alcoholic yun siguro ba? Kay dili siya alcoholic, kay dili kung makainom siya, mahigog nga siya sa asawa, kana bang gwapahan kay siya sa asawa. Pero tagsar siya may inom, Ate Pres. Pero sa sigig painom ng Manding, kay Ay, gitambagan sa siya siyang pa. amiga, nga painom na sige. Ay, dili day gyud na siya kadang
kanang alcohol, idili gid siya kanang palainom. Dili na siya padainom. Paimnon lang siya siyang asawa aron Magwapa siya. Nya kada gusto Ay, siguro siya nga ba? doon na may tabo nila anang gabi una. O iya, paimnon. Paimnon niya. Nya karon kay sige naman niya paimnon kay pagka igat siguro sa ni Manding. Kinsa di patambag ani Goliath? Si Manding, Uy, niingon siya. siya nga unsaon na ko ani sakit pa na ako nga bana taon. Naon Sige niya. na kong painom. Nya koy ug di na ko paimnon, bati man kog naong para niya. Hala ka, no? Basag di na lang ka, kung ako na nga Siya og di na ko paimnon, luoy kay ko. Kay ningo man doktor nga ayon na ni paimnay mo sa awa, aw imong bana. Og di na ko paimnon, luoy kay ko. Luoy Ay mo na siya. sa. Oo. Ikaw may nagdodho. Ikaw may nagdodho. Pero Ikaw nga may nung nagkainon. luoy man siya. Kay bati lagi kay siya naong siya. Dili ko nung Ay gwapahan. nga naman di ay ugbati na, ikaw na may gibatian, irabada niya, ang ubad di magkabatian. Bitaw. No? Tinuod na. Basag di, uy, basag di na imong bana. Ay, gani kay Pero kung gusto ka mamatay imong bana, lapaim nagmayo. Oh, kana, mo na. May gani kay makainom Goliath, dili ba nawag og laingan? Oh, tinuod na. Ano na may ubang mahubog nga laingan ang tawgon. Wa ba sa hinuon siya manawagan ng mga laingan. Si Manding ra gyud sa niya. Ang iya nga. Makainom siya ate Pres. Magkainom, gwapa. Gwapa kay. Oh, karon nasakit na. Nasakit. na. Dili man ko doktora, Goliath, Priscilla. Unsa to delikado? Hepatitis A o hepatitis B? Oh, kana, mao gyud na. Aga may Sa delikado. Kay mo na ni grabe. Tingali? Oh, grabe Okay, na dili- hepatitis A. Dili ko makasiguro ha, kay dili ko doktora. Pero kanang sakit, kanang ina na alcoholic na madaot big atay nimo ana Oo. magugay. Oo. Sige Kini ka inom, kini labi siya na magkaon. Kini nagsige siya inom, unya na sakit na, pangutanan sa doktor, doktor Inday, kung unsay mga tsansa nga mamaayo pa siya. Unsa mga tambalang makaayo pa niya, no? Ya ay ang tambaga na paimnon ba niya og di na? Oo. Kay pangutanan niya okay. paimnon ba niya og dili na? Okay, magsige siya painom, nasakit. Mamatay na yung bata. Pero kung magbasi, inikuman ana, kung dili na mamaayo na yung sakit, simbako og mao na og sa mga mananambal pa itong nagpatanaw ko sa amahan akong masakiton, niya naman ang mananambal at press. Ato lang ning suwayan, kaya kung sa gani at iba, maura ba ni mo atod niya? Muna pong sa mananambal. Kaya karon nagsige kag painom sa imong bana, kay aron gitawgon ka og gwapa, simbako sa pito ka simbako mao na imo hatod niya, lain ay ipainom niya. Tinuod na. Lain ay ipainom niya ate Pres Sura ipainom. Goliath, at doon na siya mo painom sa mudangop na siya sa mga ingnon tawag sa pongpas doktor ito nasakit akong maguwang may tungkol kaya ng cancer nga magkikistorya na siya ni San Pedro. Nya sa ipainom, ako pa sa may ipainom Ang ilang lang. ipainom na, ari na siya mudangop sa mapag-ampo Goliath, katong giniguningon sa Ginoong Hesus, ang mukaon sa kong unod, ug mo inom sa kong dugo, makabaton o kinabuhing tayo. Ang bot ako'y pasabot, ato na sila pag-ampo pa dong. Kung maumangani na nga, malisod na siya, maluwas pa sa iyang gibati karon na niyang sakit karon. No? Apan ubay pong sa doktor, lagi nga paundangan nag-inom, tumana kayod. Apan kung dili ka mo tuman, o gusto ka nga, tawgon pa may gwapa, o sa tigin mo ni Mati Pres. Ang ato ani nga, ang iyang pangutana, paimnon ba diya? Ang akong ikuan nga, ganahan ka, Nga tawag ko gwapa. ay oo, pero ang maayo tingali, ayun na lang sa paimnon nga, gusto kang magwapa kasi padana, bati, maunsa man imong bana, kung palitan sigyari mo painom ana. Oh, yun. Mamatay. Diba? Mamatay. Nung na kay Mamatay na bana. yung bana. Oo. O na nga, ayaw na lang na sila nasubida eh. Mao na itambag sa doktor og tumanag yun. Kaya ang tanang mga tambag sa doktor, sila may nabaw nga kini makaayo sa imong bana, mauna. makaayo sa imong lawas o kalag. Apan lagi Goliath, sa ako nang gingon, og kini maghisgot ang maunay mga tod nato, mudangop na po atong panahon diyon sa Biblia Goliath, nga yung kahadlok niya, nga mupatay sa imong lawas, mas kahadlok ang Ginoo nga mupatay sa imong lawas o kalag, ug doon na pa'y gahom sa pagpadlod sa impyerno. Kana. Dili na tapos ang atong tambag.